sa pulong sa Ginoo. Ang karon nga kagabihon, ang mga mensahe sa Dios giuluhan siya nga pamatud-an or pamatud-i ang imong pagkatinawag. Sige, kanang nas imong tapad sulti na pamatud-i ang imong pagkatinawag. Sumuyntag, pamatud-i ang imong pagkatinawag, i-prove nga ma-prove na ebidensya makita gyud nga naa kay Kristo or iya na ka ni Kristo. Amen? So, asa man nimo na i-prove? Unang-una ngadto sa Ginoo, dayon sa imong kaugalingon o sa tanang mga tao nga nakapalibot sa imo ha. Amen? Kaya maglibog man guna sila, unsa kun siya born again, kusog laging mamalikas. Maglibog sila ba, di sila kasabot. Dili mapamatud-an bitaw, unsa kun siya Christian pero grabe lagi nigbatasan. So dili nila mapamatud-an. Karon nga kagabion pamatud-i ang imong pagkatinawag. Mao nay ato ang uluhan sa atong pagtuon mga igsoon. Moadto na sa 1 Peter chapter 4. 1 Peter chapter 4 verse 2 to 4. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod sa 4. Sige, mas tira gyud og pangita ng bersikulo. 1 Peter. Ang 1 Peter na ana siya duol na sa gipadayag. Duol sa pinadayag. Kanang last bitaw nga book, gipadayag man na nakabutang diha. Last. Sige dito na sa last. Pinakalas nga book sa imong Bible. Gipadayag. O niya, atras ka. Atras ka na ay Jude diha. Juan niya, Pedro. Natanawa niya akong Bible o nipis kayo na-address tumoy na ang Peter. Nipis na kayo. Sagdi lang, mamaster o niya na nato. Dugay yung kabuo ka ba? 100 years good, nana. Master na to nasa ng dapita. 1 Peter chapter 4 verses 2 to 4. Mubalik ko na ta sa pagbarog mga igsoon. 1 Peter chapter 4 verses 2 to 4 ningon diha verse 2. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios og dili na sa tawhanong kailibgon. 3. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nang hinubra nga paghudyaka, pagsigig inom, o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Verse 4, mao ni, apan karon ang mga walay pagtuo, nahibulong nga kamo dili na moduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi, ug busa gipakaulawan kamo nila. Basahon ako, usop, busa sukad karon, pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios og dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalawayan, paghubog-hubog, naghinubra nga hudyaka og pagsigig inom og pagsimbag Dios. Verse 4, apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na moduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi og busa gipakaulawan kamo nila. Magampo ta, amahan namo nga langit nun, salamat kaayo nga karon nga kagabhion. Gihatagan gihapon minimo og hingpit nga kagawasan nga moduol sa imong presensya, makapaminaw sa imong mga pulong. Nagaampo kami o Lord nga padayon kaming malig-on, padayon kaming makabarog og padayon namo Ginoo nga mapamatud-an nga kami imong mga tinawag, imong mga anak ug imong gipili. Salamat kay Lord nga gipahinggawas minimo gikan sa gapos namo nga mao ang mga buhat kaniadtong wala nakapahalipay, wala nakapahimuot kanimo. Nagaampo kami o Lord nga karong gabihuna panalanginan nimo kaming tanan nga maabot niining maong mga mensahe. Then kami Lord magkinabuhi nga may kahayag aron kapamatud-an namo o Ginoo nga kami imuha o Lord. This is our prayer
In Jesus' mighty name, amen and amen. Magpanglingkod tang tanan. Sa makausapa, maayong gabi Ingnan ang nasi mong tapad, magulanon lagi ka. Uyuga ba? Uyuga. May gabi mga igsoon. Pamatud-an, kapamatud-an, or pamatud-an, nato ang atong pagkaanak, ang atong pagka-tinawag. Sa pag-enroll sa bata, na ay paninglan siya, kuwaan siya, kanang tanawon ang iyahang birth certificate kung unsa ang tinuod niya nga kumplito nga pangalan, middle name o ang iyang apelyido. Unya, imposible kayo nga makaingon ka kini siya anak ni Roger Humawan kung ang iyang apelyido katubig. Di ba? Dili siya mapamatudan. So, ang apelyido sa anak nagpamatuod nga kini anak gyud ni siya sa iyang amahan kay pareho sila apelyido. Na? Ang uban moingon nga estudyante ba ako ni graduate ba ako bayso? Na? So pangitaan siya diploma sa bayso ang iyang gihatag diploma sa BIT. So, wala niya ng pamatud ang iyang gi-claim. Or moingon ka nga, oy, estudyante ba ako giube? Pero ang imong ID, ang imong suot, uniform sa bayso. Lisod kaayo. Sa laing bahin, sa kinabuhi nga Kristohanon, kung moingon ka nga tinawag ka ni Kristo, iya na kang anak na ka sa Diyos, so kay si Kristo kahayag, ang makita sa imuha kahayag. Nagkasinabtanay taan Nagkasinabot ang mga igsoon. Kaysa makadagang panahon, napakyas ta sa pagpamatuod sa atong giangkon. Amen? Nangangkon og yuta niya ang deklarasyon, ang titulo dili iya. Amen? Nangangkon og kabaw niya, ang kabaw di man dyan musulod niya. Na? So, pwede di ay nga sa kinabuhi sa tao, gaangkon-angkon ka nga iya ka sa Ginoo or ang Ginoo akong gituuhan pero dili nimo mapamatud-an. Pareha sa mga kaliwat ni Esquiva. Esquiva ba to? Ingon sila diha may gidemonyohan, sa ngalan ni Jesus, nagiwali ni Pablo, pamahawa mo. Giambakan sila sa demonyo, na naghubo sila, nangabunog, gibunog sila sa demonyo. Wala nila napamatud-an nga sila iya sa Diyos. Lisod ba na kayo manggamit kag ngalan o niya ka na nga ngalan kay wala di siya, di siya katabang nimo kay dili nimo siya gipanag-iya. Nasa tong kinabuhi maog yun ni. Dili na mapamatud-an pinaagi sa atong suot. Nga kanang na may mga differences ang mga churches. May mga nagsimba nga tag-as og buhok. Praise God kayo na. Nga nagsuot gyud sila kanang pangsimba gyud. Nga bitaw kita mo na apoy magsimba nga naka-uniforme sila tanan. Lain differences. Pero sa pagkatinuod lang wala dili diha nimo mapamatud-an sa unsay suot og sa gidugayon sa pag-alagad ang pagka-Kristohanon sa usa ka tawo. Unya, mahibaw-an nato kanus ang mapamatud-an nga kita Kristohanon. Amen? Itong mga ikatulo naman siguro ng Kamartes, manilabay, nahisgutan namo nga kaming mga amahan, kapamatud-an namo nga tinuod ming amahan sa panahong mapakyas ang among mga anak. Nahisgutan namo na. Now, mga anak po, mapamatud-an ninyo nga ang tinuod ninyong kay ang tanang mga anak og pangutan-on nimo ara nahigugma ba kasi imong mama? Amin, pastor. Siyempre, siya may anak wa nahigugma. Pero sugua. Gadagan ba na sa inigsuguon sa inahan? Gadagan ba? Always na natong butang sa itong una-una nga ang pagpamatuod mga igsuon, tuag yun na sa ito ang pagkinabuhi. Na? Kanang muingon ta nga
Nagtinarong man ko sa akong pag-eskwela, tanawon ang attendance sa eskwelahan o sa akong grado. Ako labi ang daghana kong absent sa akong pag-eskwela. Mura ko unsay tawag ana kanang maglangoy nga nagdakop na og ginhawa tungod kay mo closing na unya daghan kog absanon. Unsa pa man? Kitang mga bana mayotag naigugma ta sa atong asawa. Agi unsa man nimo pagpamatuod nga naigugma ka sa imong asawa, siya ra gyud. Siya ra gyud. Kay naigugma ka sa imong asawa. Unya na po kay gitsatan nga ayaw nagchat kay di na siya. Unsa man na? Paita po na nga na. So dili, mga asawa pod, mapamatud-an ninyo ang inyong pag-igugma sa bana sa panahon nga ang inyong bana gisapot. Na? Sa panahon nga galagot ka, pero timplahan ka po niyong kape. Son, dira Danila. Ikaw, Danilo, ha ka, Daniela, diyo ka na ko madugay. Na? Tibanse? Kung mapamatudan mo, suko ka ba? Now, sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon mauni, doon na tayo tulo ka bersikulo nga gibasa, unya ang bersikulo 4, mauna siya ang napamatud-an sa mga tao, sa imong palibot, sa imong mga barkada kaniadto, napamatud-an nga ikaw iya na sa Dios. Basahan ra ng 4. Yun sa bersikulo 4 mga igsoon. Sige, ang naay Bible, dungawi mong Bible dungan tagbasa ningon diha. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Kasulay man di na ka mamista, di na ka mo hubog-hubog, di na ka mandisko, wala na. Di matingala tayo mga kauban sa una, nausa man ka Rogelio, nausa man ka Jonel, nausa man ka Rulan, Brad Rulan na Kasi may nangakaon ninyo. Di naman mo respetar. Man na ilang tima, no? Mano po kang mo respetar o kabalo kang dili iya sa Diyos. Naapa mo? Naunsa man ka, Brad? Naunsa man ka, di ba? Natingala sila. Munang ang ilang buhaton, ila kang yagaan. Ila kang bugal-bugalan. Usa, makagtinuuhan na. Balin-balin, mga ka, tanawa, gididaan na noon. Kanay mga ingana. Bugal-bugalan ka, balin-balin, mga ka atong hallelujah, praise the Lord. Tanawa ka. Pero kabalo mo na po yung mga Kristohanon ba nga bisag kadaghan ang kadungog ug walay, pawala ra. Bisag giingon dito nga dili na pwede na di na kay mutas Ginoo. Ala ditso. Himo ra gyapon buhat ra gyapon so dili nimo ka pamatud-an ngaya ka sa Dios. Ang mga tao por nga sa bolibot, ingon ka Christian ka. Ingon ka Christian ka. Okay ra mo ni. Ayaw lang magsumbong ni pastor. Ingana bitaw. Nalingi-lingi ana na si mong likod. Nasi mo tapad. Wala. Ito ades gawas. Okay? So, pamatudi. Hindi naman kamo apil nila. Di naman kamo sabay nila. So, magsugod na sila gwandar. Naunsa di ka? Nga naman ka? Ano nga naman ka? Migo kayo ta sa una. Karon, di na ka. Others na kayo ka, di ba? Ingana, gina sila. And then, yaga-yagaan kanila. Pero kung imo rag yung barugan o pamatudan nga iyay kas Ginoo someday magrespeto na sila nimo. Ayan na nagtawag, ayaw na lang nag-apila si Brad Romel. Di ba? Testimony, Brad. Kinalamian kayo ng mga ingana bang na mga sugilanon bitaw. Nga imagine na. Moingon na sila mga igsoon nga, Brad. Gabalon ko, Brad. Nya kani gadala man sila daghan man kaning ilang bring house. Ikaw na kaon na itong akong sudan kadi kung kaon ani no. Pero kaniya to, katawaan niya gayagaan. Pero karon mo sabot na sila and then makitaan yun nila ang kalahian. Pag abot sa panahon, gaabot ila mga kilay, may mga problema, murag wala, gadapat sa yuta, nga galakaw, nga gatrabaho, kay daghan day problema. Ana nga time? Kalit kag Brad, kumusta? Noon sa day ka? Kabalo ka Brad? Kita man tanan na problema, pero kini tanan mo labay. Ningon ang Bible, Brad, sa Ecclesiastes. Bisag di pagkakatuod sa chapter o sa verse. Ang tanan, lumalabay lang yun. Nay panahon sa paghilak, nay panahon sa paglipay. Sagdi lang. Ugma, sunod adlaw. Di ba? So, pamatudan ni mo. Sige,
Lagi Brad? Bahala ng Ginoo, di ba? Mga nga na sila, nadugay, na sila problema, diha na nimo mo sumbong. Why? Nakalabang man ka sa pagsulay sa pagtuo. Pero kung lutuson gani ka mo, atras ka, maulaw-ulaw ka, mo distansya ka, mo give up ka, di nimo ka pamatudan ang imong pagkaanak o pagkatinawag sa Diyos. Amen ba? So, balik ko na ko nagbasa, o niya, move forward ta. Ingon ang verse 2, busa sukad karon. Pag kinabuhi ka mo, sumala sa kabubuton sa Diyos. Hala? Kabubuton sa... na yung mga tao, mga igsoon, nagkinabuhi ilara, buot-buot ra. Ano yung akong gusto. Kausar ako mabuhi sa kalibutan. Gusto ko malipay. Butan man ko. Di nga na, no? Mamakabut Ang pastor di magbuot sa imuha, ang imong ginikanan, ang unsa diha. Pero ug mugawas kas pagbuot sa Dios, madisgrasya man ka. Maalaot man ka. So, ningon diha, pag kinabuhi ka mo, sumala sa kabubuton sa Dios. Dungawi kayo ninyong Bible, kay basig di mao diha. Ningon diha nga pag kinabuhi ka mo, sumala sa inyong kaugalingong kabubuton. Ang ingon diha, kabubuton sa Dios, amen? O dili sa tawhanong kailibgon. Naghana ganing tawhanong kailibgon. Kagabi ang pinakausas na highlight gabi na hisgutan kining kwarta. Kay gawas nga, kay kung naa ka aning kailibgon, maangkon nimo na nga kailibgon kung naa kay kwarta. Di ba? Napoy mga tinuod gyud pod nga gugma. True love ba? Pero naapoy nang luag na ng mga busing kay 110 na edad ba ng lalaki. Nya ang babae kay 17 pa. Kinig your age doesn't matter. Kay money matters diay. Nga na bitaw. Pero dili ta makahukom ana, no? Dili ta makahukom ana. Kay naa man gay tinuod nga ang Ginoo man jay nagbuot, Ginoo man gay magpahilona. So, mga tungod ana nga kailibgon ang verse 3, igo na kadtong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Unsa man Nay Ginoo. Ngayon na sila na mo kay Ginoo Brad. Tuom ko Ginoo Brad. Pero ang pagkinabuhi wala lagi kapamatod naa sa sala. So igora nang gayaw-yaw og Ginoo pero wala na siya nagtuo nga tinuod kay ang tinuod nga nagtuo sa Ginoo mosunod man niya. Amen. Anya ningon niya. Wala na, no? Ang inyong pagkinabuhi kaniadto nga puno sa kalaw-ayan. Na unsa man to mga kalaw-ayan kaniadto? Lastful ba? Unya unsa pa ilain? Kaulag og paghubog-hubog. Naana po ning paghubog-hubog Bisag unsaon gyud na bisag mangaway pagka pastor, Biblia may gasulti di man gyud pastor. Unya kay si Kristo tadyaw man tong iya. Saon man po nang nama po'y magtutudlo nga nga niingon nga si Kristo kuno'y gatudlo og paghubog-hubog. Saon man na? So sa ato ba si Kristo og ang iyang mga pulong nagkabalikwaot? Si Kristo ba og ang iyang pulong wala nagkauyon? Dili oy. In fact, ang atong Ginoo nagtudlo para sa kaayuhan nato. Amen. Wala siya nagtudlo og mga butang nga maghatag nato kaguliyang sa kinabuhi. Ingon siya, paghubog-hubog. Unya naghinubras paghudya ka. Asa man naghinubras paghudya ka? Sa imong birthday magtagay mo sa inyong balay, no? Pag nangahubog na, mo pauli na tong iyang silingan, mo kuyog po, dito na po sa silingan, nga ni uli, magpadayon og inom. O niya, abtag hapon. Pag abot og hapon, naging anak dito sa Pikas Barangay, ato ta. Tulo ka adlaw. Unya, pagkahuman, magpahilot. Amen? Paligsig bakho. Unya, pagsigig inom o pagsimbag mga Diyos-Diyos. Mao na ni. Daghan taan ni sa una. Dili nang ni sa mga lalaki, pati babaye. Mga babaye, angkon mo tinuod ba? Man-English ba dayon mga hubog na mo? Mga English ni. Ano sa mata? Bible magyapon to sa una? Sa kabol ba? Palit o sa kabol nga tuba? Bible. Sa kabol nga tuba. O niya, verse, na?
Munang ningon ang verse 4, so karon, kadi naman mo muuban nila, munang yaga-yagaan ka, pakaulawan ka. Karon, sa panahon nga yaga-yagaan ka, butang-butangan ka, pakaulawan ka, ang pangutana, unsa may imuhang response? Kadiha naman ni maila, kung iya na ba yung tinawag. Once gani nga murag itok pa ka ba, mo isog pa ka, maglagot pa ka, unya murag manginsulto po ka, wala, napakyas ka. Napakyas ka sa pagpamatuod nga ikaw anak sa Dios. Nalimot ka sa Mateo 5 nga bulahan gyud na nga ginalutos kanang 11 abot og 12. Bulahan sila nga ginalutos, butang-butangan kay sila mga propeta usab kaniadto nga mga tinawag sa Dios nga nagpamatuod nga sila mga alagad sa Dios, giingon usab ni ana pag biay-biay, paglutos, pagtamay, pagpasakit. Amen. And sometimes ang atong nahibaw-an aning kabulahanan mga igsuon kay kanarang nay malungag. Kanarang naa kay kwarta. Mura na itong hunahuna nga bulahan, kanang ma-street na itong buhok. Makapakulor tas itong buhok. Mura na itong hunahuna nga bulahan. Kanang nagsidlak-sidlak, nga daghan kayong gasidlak. And by the way, paula mo kong Arios. Paula mo kong Arios. Kasi na Arios. Ayaw lang po nang, mahimo ka ng dako kayo. O niya, paula mo kong kalo. Dali na. Kasi na kalo, mura na yung kalo to si Zion. Sige, unya lang, magpadayon lang ko, ihatod raw niya dire. Amen? Wala marako ko, naunsa, hindi pa ulam. Ito, obray, magpangayonan ako. Ihatod sa kong asawa. So, atong subayon usa ni siya kakinatibok ang istorya, unya, gibahin ni siya tulo. O kining tulo kabahin, paminaw, kining tulo kabahin sa usa ka sugilanon, dapat ni siyang mahitabo sa imong kinabuhi. Kay kung dili ni mahitabo ning tulo sa imong kinabuhi, questionable pa ang ibong pagkaanak sa Diyos. Di pa sure, di pa klaro. Kinahanglan man na nato nga i-prove. Amen? That is why kananaang maghimo, magsugod na ta ning krimen. Abot sa license na, itugod sa Ginoo, magkasal na ta. Amen? Katong sigurado na kamo, dali na, ayog langay-langay. Sige, dugay-dugay ni mo diha, Pastor Alwin. Ano? Karong mapamatuda na. Kisa rin na. Akong bana. Lagi mo kapilido pa. Nga na bitaw. Praise God kayo. So good na. Now, tanawa ha. Kining tulo mga igsoon, usa siya kasugilanon, gibahin og tulo, sa panahon di ay nga magbasa mo sa Biblia, na may huna-huna nga ga-analyze. Di kay naghunaon na ka, at least natulin. Ang mga tanan si Pastor, nagbasa ba? Yes, amen. Sabta po ng imong gibasa. Amen? Sabta po, na po kayo sa kabuk, versikulo nga mabit-bit, ana. Amen? Kaya di magbasa sa Bible, mura na window shopping. Na, matok ICA mo niya, tanaw-tanaw dito sa mga palaliton, 3 ka oras, pinili, pagpauli, gigutom. What's yun palit sa gamay? Wala mo po na, magbasa ang Bible. Pag magbasa, praise God, man ako magbasa. Wala dyan, bisag usa ka versikulong na bit-bit. Namina mo? Okay, Daniel chapter, ato ta sa Daniel chapter 3. Daniel chapter 3, verse 8 to 18. Mo ni siya ang unang bahin. Daniel chapter 3 verses 8 to 18. Now, paminaw ha, unsa gani ang atong pagtuon karon? Pamatod ang imong tinawag o i-prove nimo ang imong calling sa Ginoo. Verse 8, ningon diha. Daniel chapter 3 verse 8. Ningon siya, niadtong panahona pipila ka mga taga Babilonia miadto sa hari og mipasakag sumbong batok sa mga Hudiyo. Giingnan nila si hari Nabucodonosor, kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Verse 10, makapanaog ikaw og sugo o kamahalan nga ang tanang tawo muhapa og musimba sa estatwa nga bulawan. Inig kadungog nila sa tingog sa mga trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin, og bisan unsang huni. Verse 11, og kadtong dili mohapa og musimba sa estatwa, itambok ngadtos nagdilaab nga hudno. Adunay pipila ka mga Hudiyo nga imong gitudlo nga mga pangulo sa mga buluhaton,
sa lalawigan sa Babylonia. Sila mao si Shadrach, si Meshach, si Abednego. Kini mga tawhana o kamahalan, wala magtagad sa imong sugo o wala sila mag-alagad sa imong mga Diyos o magsimba sa estatwa nga bulawan nga imong gibuhat. Unya nasuko pag-ayo si Nabucodonosor og mimando nga paatubangon kaniya si Shadrach, si Meshach ug si Abednego ug unya gipaatubang nila sa hari kining mga tawhana. Now, imong makita nga ang hari nagpakanaog og mando. Nakatong naghimo sila og estatwa nga bulawan nga moyokbuan og simbahon. Now, hinumdumi aning panahona si Daniel, Meshach, Shadrach og Abednego, mga opisyal na sila sa panggoberno ni Nabucodonosor. Karon, sila man, mga pangulo ni sila man ang wala miyokbo og sa lain, kung sabto na to, wala sila misulod sa mando sa hari. Wala sila misulod. Now, kung leader ka, mayroon ang mga followers, siya gani, wala gani siya nagsunod. So, ang mahitabo mga igsoon, ang mga katawan, pwede ra di ay supakon ang sugo sa hari. Munang lagot kay Nabucodonosor. Ingon siya, patawag silang tulo. Ipatawag silang tulo. Ingon na tas verse 14. Giingnan sila ni Nabucodonosor, tinuod ba o Shadrach, Meshach o Abednego nga wala kamo mag-alagad sa akong Dios o magsimba sa bulawang estatwa nga akong ipabuhat? Pangutana sila, tinuod ba nga wala mo na mista? Nga na ba? Pangutana dili, tinuod ba nga wala na mo aning mga kahilayan, wala na mo aning mga pag-ubog-ubog, wala na mo aning bisyo, tinuod bang dili na mo manglibak, tinuod ba? Sa atong panahon na karon. Amen? Tinuod ba? Ha, tanawa, unsa? Ingon ang verse 15, ingon ang hari. Wala pa mitubag si Shadrach, Meshach ug Abednego, apan ang hari napadayon sa pagsulti, ingon sa verse 15. Karon, pangandam kamo. Inigkabati ninyo sa tingog, sa trompeta, sa plota, sa rila, sa lyra, or sa lera, sa trigon, sa alpa, sa corneten, o sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo og simbahan ninyo ang estatwa nga akong gipabuhat og walay mahitabo kaninyo. Apan, kung dili kamo musimba, itambog dayon kamo ngadtos nagdilaab nga hudno, bisan man, kinsa man, kahang Diyosa ang makaluwas kaninyo. Grabe no? Murag, dako na kayo nga challenge. Ingnan sila. Sige, tinood ba na patingugan na ninyo. Meshach, Shadrach ug Abednego. Inigtingog na ko. Inigtingog na. Mapamatudan na to. Pagsugod na. Pero unsa ilang tubag? Kini nga part, paminaw. Ang chapter 3, verse 8 to 17, persecution of faith. Kana nga division, makita nimo diha ang persecution of faith and standing in faith. Makita na nimo diha nga sila stand firm in faith di ay. Na? Dili lang kay standing barbarog, but stand firm. Ligon kay sila nga ni barog yun sa ilaha nga pagtuo. Asa makita mga igsoon ang pagsulay sa ilang pagtuo, sa persecution sa ilang faith? Sa diha nga gisumbong sila o sa diha nga gihulga sila nga patyon. Sinan ka, sunugon sila. Ningon ang tanawa ang unsay ilang tubag, 16, 17, and 18. Tanawa. Ningon sa, excuse me, kamahalan. Nunid na nga imong patingugon ang trompeta ang mga tulunggod. Ayan na nagpatinguga. Di na kinahanglang i-prove pa namo. Or imo pang i-prove nga makita nimong di gyud mi muyokbo. Ayaw na. Ingon sila sa verse 16, mitubag sa hari si Shadrach, Meshach ug Abednego, kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo ni ining mga butanga. Di na kinahanglan pa. Di na may mo depensa sa among kaugalingon. Yes, kamahalan, tinuod nga wa mi miyokbo sa imong gimugnang Dios. Tinuod na, ilang sumbong. Tinuod na. Verse 17. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno og sa imong gahom.
Verse 18, apan kung dili niya iyang kabubuton, hibaw nga dili usab kami moalagad sa imong Dios og mosimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat tanawa. Stand firm sila. Barog yun sila. Now, kanang verse 17, verse 17 og 18, dapat mahitabo ni sa atong kinabuhi. Mahitabo, unsa man na? Persecution. Dapat yung kakasinati yung paglutos. Kaya kung di ka lutoson, basin manglulutos pa ka. Kung di gani ka dauton, basig apil pa ka tigpang daot. Kung dili gani ka libakon, basig libakira ka. Basig ikaw. Because ma-prove man nato, thank you Lord, sumusunod, gide ko nimo, kay giingani ko. Amen? Di ba kaniadtong nagpakasala ka, nagbuhat kag dautan, why nang hilabot nimo? Karong kadala kag Bible, wa ka nang hilabot sa ubang mga tao, naanay nang hilabot nimo? Nakasabot? Nanay mo daot nimo no? Kaniadto nga kulatahon nimo imong asawa, hubog ka kayo, imong anak natulog mo eskwela pa pagkaugma, gawild ka kutobuntang, why manghilabot nimo? Pero karong na nakas Ginoo nga tinarong na ka. Naanay mo BI nimo, nanay mo hadlok nimo, tangtangon kas dayong, di na kay lubong, daghanang benepisyong mawala. Oy, naminaw pa ta? Now, napailain. So, mahitabo ni sa atong kinabuhi. Hindi ara, dapat mahitabo pod nga atong labangon. Ang trials, ang kalayo sa atong kinabuhi, mga igsoon, unsa man? Kining kawaladon, mga kasakit sa kasing-kasing, kanang mag-breakdown imong huna-huna, balatian, grabing kalistanan. Hindi siya mga kalayo man eh. But sa panahon nga naa sila sa kalayo, sa panahon nga isa lang sila, gitest sila, ilang napamatud-an, unsa may ilang gisulti? Oh, no worries. Luwason may og dili. Ang Dios ragapon mo simbahan. Og naibalatian, unsa ilang tubag? Oh, no worries, ayuhon og dili ang Dios among simbahon. Og na eskauladon, no worries, providan or dili ang Dios simbahon namo. Napasar ba ni nato sa pag-abot nato aning problema ha? Or pag-abot aning problema ha, gayaw-yaw na tang man naman kalard. Nag-alagad mi nimo. Gatinarong mi. Manong naingani mo ko? Manong ingani man? Manong ingani man? Diha nato makita sa first stage pa lang kay tulo man ka division no. Sa first stage pa lang napakyas na ta. Amen. Ayo pa rin kamuting makristiyan nang naa si mong tapad. Ikaw ay pagpaningkamot nga pamatudan nimo ang imong pagkatinawag. Amen. Gipamatudan lang gyud ni Noah ang iyang pagkamasinugtanon sa Dios. That is why bisan mga tigre, mga lion, mga elepante, mga pati baki, ni sunod niya. Hindi pa matudan mo niya ang iyang pagkamasusunod sa Ginoo. Ang Ginoo, pagbuhat o arka, gabuhat siya arka, giyaga-yagaan siya, gitamay siya, gilutos siya. Pag humanan, ningon siya, let's go! Anong lakaw, ng sunod ng mga mananap. Bisan mga mananap, musunod di ay. Basta kay ikaw po, sumusunod. And listen to this, unsay mong itanong, mo po yung mga nihon. Di na ko mag-wonder, o di ka musunod na ako. Kaya niagisad ko, grabe ka gahig ulo sa mong leader. Promise. Nagahian doon. Now, so, testingan sila. Ang next nga, ang sunod mga igsoon is, umanan to na, persecution of faith. Nga, they stand firm. They stand sila. Sunod ani, the trials of their faith and the victory. Asa man ang trials of their faith and their victory, asa makita mga igsoon, naa sa verses 19 to 25. Tanawa ha? Muna trials sa ilaha nga faith mga igsoon. So, daari lang ko basa no, kay arong tuloy-tuloy na ta. Busa misamot kasuko si Nabucodonosor ngadto kang Sadrak, Misak ug Abednego, unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno o gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Misak og si Abednego og itambog sila ngadto sa nagsigang hudno. 7 times
gisugnuran og mas daghan, gipainit og ayo. Gisiguro gyud nila nga masunog. So, in verse 21, unya gigapos sila nga nagsulob gihapon sa ilang mga bisti ug sa ilang kalo og gitambog sila ngadtos nagdilaab nga hudno. Dara, sa libay gyud sila verse 22. Tungod kay gipatuman man gayud ang sugo sa hari ug nainit naman pag-ayo ang hudno, ang siga niini nakapatay sa mga taong nagtambog kang Meshach, kang Shadrach, kang Meshach ug kang Abednego. Katong mga sundalong gagapos nga gayayong nila nga maoy ni labay nila didto sa hudno, nangamatay sa kainit. Ni collapse dito dool sa hudno nya di naman to makuha kay perting inita kayo. Samtang ang tulo nahagbong na sulod sa hudno. Di mo makita asa may mas init, tuwa kas kalayo or kanang di aras gawas. So maguna-una ang yuga patay gani ang nias gawas samot ang tuwa sulod. And dinhi mo makita nga sa panahon sa kasakitan sa kinabuhi, lahi ang pagtagad ni Lord sa iyahang mga anak. Bisag kung sa'yo maabot sa kinabuhi, ipakita ni Lord ang iyang pagtagad sa iyang mga anak, mga igsoon. In verse 23, ningon, og kining tulo ka tawo, gitambog nga ginapos, ngadtos nagsigang hodno. Perte. Kabalo mo, nalipay kay ko pagkakita mga igsoon sa human sila gisugba. Because naay gihisgutan dinhing nasunog. Padayunon na itong basa. Unya, na tingala si Hari Nabucodonosor og midali pagtindog og giingnan niya ang iya mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos og gitambog sa kalayo? Tulo ra man to. Di ba tulo ra inyong gipagapos? Gitubag nila ang hari tinuod kana kamahalan. Verse 25. Og giingnan sila sa hari apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos. Walay. O di ara. Imong makita nga ang ilang kalo, ang ilang mga suot, bisan balhibo na lang sa ilang kilay. Wag yun, nasunog. Unsa ray nasunog? Ang gapos. Kining mga sala sa itong kinabuhi, mga gapos ni mga igsoon, o di gusto si Lord nga masugba ka sa impyerno, ang sala, ilabay nga to sa impyerno, dili ikaw. And next, aningon siya? Nga naglakaw-lakaw, taliwala sa kalayo, ug wala sila maunsa. Kabalo mo, sige tagkantas awit, wata kabalog asa sa Bible na sulat. Di ba? Sige, bitaw tagkanta na mga, dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Di ba? Gikanta na to na. Yung mga kabalog asa na sa Bible. Wadyo ta, kabalog asa sa Bible. Karon nakabalo na ka, Daniel chapter 3 di ay. Giagi sila sa kalayo, nga ginapos. Ang gapos mao'y nasunog, ang sala mao'y nasunog, ang balatian nasunog, ang kawaladon mao'y nasunog. Dili ka masunog, kay anak ka sa Diyos, pamatudi lang. Pamatudi ra gyud sa kagulanan, Lord, padayon lagi ko. Na mga panahon mga igsoon, mag-ampo ko, arekos gawas. Anak ko na lamisa, maghukdong ko, maghilak ko sa Ginoo, magkadlaw na. Lord, grabe ang kagulanan, Lord. Grabe. Lord. And then human mong sugilon niya, ingon ng Bible, sa dihang hinumduman ko ang mga nabuhat sa Diyos, mubalik ang akong kalipay o kadasig. Di human mong sumbong sa imong kagulanan, grabe yung kawaladon, Lord. Sininae lang yun ako, mga anak, Ginoo. Pakana lang yun sila, patubuhay. Ikaw na gastuin ni sila, Lord. Human ni mga igsoon, maghinumdum na kas gibuhat ni Lord. Sa una, kasugod pa lang ko, 2013, mauna, karon. Maligo na kagbalik. And then, move forward, Lord. Padayon. Let's go. Padayon ta. So, pamatudaan yun mo ang imong pagkatinawag, mga igsoon. Naglakaw-lakaw na sila. So, naipagsulay nga maabot sa imong kinabuhi. Sa mga Israelita, nagtabok sila sa dagat. Giatubang nila ang dagat, gagukod ang mga Ehiptohanon. Likod o atubangan, problema.
Pero ang problema na silang atubangan, mao'y nisulbad sa problema nga na silang likod. Kay paglabang nila ang gagukod, gitabunan man. Gilabang nila ang problema, ang lapad, ang lawom nga dagat. Og dili maihap nga mga sundalo, mga problema, nagukod nila, mao'y natabunan sa dagat. Maupod ni si Daniel, si Meshach, Shadrach o Abednego, gilabay sila nga sa kalayo. Apan ang kalayo, mao'y nisunog sa ilang gapos. Amen? Di ka magpapiling ginapos. Huna-huna, raman na ito nang natay gapos. Masulubon niyo ko, di ko malipayon. Masulubon dyan. Loo yan. Gutom dyan ko, Lord. Walang-wala na. Adto ani mo silingan? Ayo. Tor, naibahaw? Ano ba? Siyang tao nga. Kapayas adto? Inangka diha? Napidagan kayong lubi. Naihagdanan daan. Sama mo eh. Una-una raman dyan nato na, di dyan ako kaya. Di yun. Kaya nga naman, nisugot ka nga ang gapos, makagapos ni mo. Ningo si Apostol Pablo pagsulti. Nakapriso ako, gigapos ko tungod kang Kristo. Apan ang pulong sa Dios di ginapos. So ginapos ka, pero ingon ang pulong sa Ginoo gawas nun ka. So asa imong tuuhan, kanang gapos or ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nagingon man gawas nun ka. Amen? Ang uban kanila naayos balatian dili tungod sa tambal. But dili, kung dili, nagtuog yun sila nga kining balatian dili na mo gapos nila. Amen? Ingon ang Bible, ang gihatagan o kagawasan sa anak, gawas nun na sa hingpit. Amen ba? Aminaw pa ba ta mga igsoon? So magpadayon ta. Gisugnod sila. Unya na diskubrian sa hari nga naglakaw-lakaw sila nga wala na nahimong ginapos. Napadyoy nakitaan ang hari. Kabalo ka, ikaw ra naglakaw-lakaw nga naas kalayo, naas problema, naas balatian, naas pagsulay, naas kawaladon, problema sa anak, problema sa ginikanan, problema, naas kalayo. Pero ang makitas mga tao si mong palibot, di ra ikaw. Makakita sila nga naa kay Kristo, na kay kauban nga Dios kay grabe problema ni siya pero to simba mangyapon. Praise God mangyapon siya. Grabe na tong salaa pero gipasaylo mangyapon niya, di ba? Nakuha na to. Kuya ra man ning Kristohanon taon niya mas madinumtanon panoon ta kaysa sa yawa. Magkita mi dito ni Lucifer, ako siyang pulihas akong trono. Nga na ba dyan? Pulihan ako si Satanas at iyang trono. Arong, papalong ako ng kalayo. Na? So, niingon ang verse 25, o giingnan sila sa hari. Apan upat na katawo ang nakita ko, nga walay gapos, o naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, o wala sila maunsa, o ang panagway sa ikaapat sama sa usa ka anghel murag kilat. Amen? Naay mga naay kay kauban nga dili makita mga igsoon. Dili engkanto. Ang Dios nag-uban nimo pero makita siya sa imong pagkinabuhi. Sa dihang imong pamatud-an ang imong pagkakaw. Number 3. Ato ta sa ikatulo mga igsoon. So, number 1 niagi sila great persecution. Gibutang-butangan sila, gihulga sila nga patyon, but they stand firm in their faith. Nibarog sila nga ligon. Number 2 mga igsoon. So, gisalang sila sa kalayo, gisalang sila sa trials. But unsay nahitabo, naa sila gitawag og victory in faith. May dako kayo silang kadaugan nga naangkon sa ilang pagtuo. Number 3. Naamantay kanang sa diyang imong pamatud-an ang imong pagkatinawag, you will see the result. Ang number 3, kay tulo man siya, gibahin manig tulo, naas verse 26 hantod sa 30, chapter 3, Daniel chapter 3 verses 26 to 30, mauni siya ang result sa pagtuo. And I realize nga kung dunay Nabucodonosor nga buot mo sunog bupatay kang Meshach, Shadrach ug Abednego, nahimong magsisimba sa Dios ni Abednego.
Kung dunay Pablo nga nagpriso, naggukod, nagluto sa mga Kristyan, nahimong magwalali ni Kristo, ang iyang giguba, number 1, na hinoon siyang nahimong magtutukod sa kaniadto nga iyang gipaningkamutag guba. Sa atong kinabuhi pagbantay, may mga taong kusog kayong yaga-yaga mo, lutos di mo, and someday, sila ligon na pud unya nga igsuon nimo diha sa Ginoo. Muna dili na to sila mahukman, ampo na imong banay, ampo na imong, wala pa niya sila sa Ginoo, ampo na sila sa Ginoo. Basi gahi po na kayo sila, kay napay mga strongholds ni atong panimalay. Ningon man ang Bible nga, may mata sila di kakita, tiil di kalakaw, kamot di kabuhat. Ang nagsimba nila, masama nila, man di pa sila kadungog sa pulong sa Ginoo, di pa sila kakita sa kamatauran, di pa sila kalakaw, so, nga magsimba, magdaig sa Ginoo, kay naapa may gagunit. Abot ang panahon mga igsoon, surrender na to tanas Ginoo, ang Dios ay atong pasidunggan o atong simbahon. So kining tulo, tanawa ang result. Imagine presidente, mauwi mong makabig. Kanya maingon ang presidente, okay, kada Lunes mag-flag ceremony. Ang tanan nga sektor sa gobyerno na ay Bible study kada Lunes. Kaya ang presidente nakabig des Ginoo. Nay usa ka nasod mga igsuon nga ang pangalan sa nasod El Salvador. Ang presidente ana murag manghod pa nako. Unya kanang nasod nga El Salvador, ilado kay na siya nga highlight na siya sa tanang mga nasod nga gitawag og capital of murder. Siging na ikawat patyon unya pinatyanay kay lupig ang gobyerno og puwersa sa mga gangster. Sa mga sindikato, dili sila, mga pulis manago og nanay magrayot. But sa diyang nilingkod ning presidente karon, na siya galingkod na siya ron, mura siya si Duterte pod. Sa paglingkod niya og presidente sa El Salvador, bata pa na siya, manghod pa siguro na nako. Iyang gisulbad ang mga gangster. Kining mga grupo-grupo, pinatyanay, mga kinang kagubot sa ilang nasod, nasulbad yun niya. Nga naman, bisan 13 anyos, nga ni-apil sa gang, gipapiriso niya. So, ang ICC, ang international, meaning anang ICC gani? Kanang mingog mo anhis Pilipinas kay dakpon pod si unsa na nga ko na? Basta kay ningon nga pasakaan siya sumbong ipadakop sad siya. Kay naay nalabag niya ang human right kanang Commission on Human Right naman na sila man ay gapanulipod ana. Kining ni ang kanang unsa nang gahisgot balaod nga naghisgot kabahin sa rights sa mga kabataan o sa mga kababayanan, gilabag kuno niya. And then, nagpatawag siya o naggimiting niya ang tanan niyang mga gingsakupan sa iyang administrasyon. And he said, kung dili nako patyon na, kung dili nako prisuhon ang 13 anyos, karong adlaw nakapatay siya, ug di nako siya prisuhon, makapatay pa na siya ugma, sunod ugma, ug daghan pa siya mapatay. So 70,000 ang iyang napapriso. Why labot tong napapatay? And then niingon siya sa iyahang mga, i-search ninyo na sa YouTube, gisgutan ng ganyan siya. Niingon siya sa iyahang mga under his administration. Karon, kamo, gusto mong mga matay? Mawala mo sa kalibutan nga ang mahinumduman sa mga tao, kawatan mo? Ingon siya, kabalo mo ganong di ko mangawat? Because di ko gustong mawala sa kalibutan nga ang mahinumduman sa mga tao din ako, kawatan nga presidente. Sulbad yun niya ang kaso. Niisog ang mga pulis, niisog ang mga sundalo. This time, ang mga babae, ang mga tao, maglakaw. Kaniadto di ka pwedeng maglakaw-lakaw sa kadalanan, magsuot-suot og jewelry sa ilang dapit. Nga naman, sigurado gyud ka. Kuhaon ng labnihon, kuhaon ng kato na imuhang mga bulawan, patyon pagyud ka. But this time, bisag magbuntag pa sila. Indot kayo.
Ing anak kanindot mga igsuon kung dunay matarong unta nga mga mangulo. Matarong. Magbantay po ta kay na may kasagaran magpilion na itong mga pangulo kanang bright kaayo nya kay kamao kay na mga wat. Kamao kay na mga wat. Moingon na ina dito sa Suzuki, hoy mo order kog 5 ka dump truck, ang kada dump truck presyuhi og 10 million bisag tag 4 million ra. Mao na inyong ibutang sa resibo. Arong naa siya iyahang 6 million. Pag audit na, walay korupsyon ang politiko. Why? Naman. Mao may naa dito sa resibo. Pag-order sa COA, kumpleto man tanan. Na, mao na ilang pagi. Ang palit ka dito sa YY ba? Mangutana din na sila. Bisa ka sa kapalit. Sorry, na-mention ako. Bisa ka sa kapalit, mangutana gina sila. Sir, maora ni ibutang na ko sa resibo. Palit ka bisa ka sa hardware. Mo palit ka sa gasolinahan. Sir, maora ni ibutang na ko sa resibo. Kaya pwede man ibutang ni mo sa resibo, 1,500. Pero ang imong gipagas, 1,000 lang. Di na, kay 500 imo. See? And this time, tungod nila nga ni-stand sa ilang pagtuo, gilabang nila ang trials, ni-stand sila sa ilang pagtuo, then gisalang sila. No, gi-endure nila, gilahutayan nila ang paglutos, o nibarog sila sa pagtuo. O niya, ikaduha, gisalang sila sa kalayo, sa trial, gisuway ang ilang pagtuo, and then nagmadaogon sila. Sa ikatulo na ay result. Unsa ang result? Ang pinakagamhanang tao sa ilang kapanahunan nga mao ang hari, maoy ilang nakabig. Nawa ng atua mga kaigsuunang nagsugod nagpangalagad. Ingnon din sila, sama mo, di mo, sige yung magsimba dito, palayaso na muna ako, ayaw naman po yan eh. Di ba, ing anas na bukid ni Sar? Og nila hutay lang unta. Kay trials raman to, I mean, persecution man to, dapat mangkamustan. Isa lang ka og trials, o muyong palayason, palayasagot. Ang bito na nitabo sa loon, palayas ba? So, hananghin pagod sila. Manong, salamat kayo sa taas nga panahon nga nakapuyo dyan may aning yuta. Gubo na lang namo ni among balay. Wa sila naningog. Wa naningog. Gasugod na silang langkat at ilang balay. Hakot sa ilang gamit. Gasugod na dito suroy sa silingan. Wala man na namo sila palayasa. Naguol na gato akong pares itong niagi kay nahubog. Nga na nagsugod. Tiyaw baka. Og na gani iring kakiuy-kuy na ng iring mo ato sa itong balay, walay pagkaon, gamuta ng iring ato, mga ning salbahon, tawo na nooy palayason. Kung labangon lang unta, kung lahutayon lang unta para silang paglahutay, unsay resulta sa ilang paglahutay, makita na ito mga igsoon. Ingon diha, verse 26, og si Aring Nabucodonosor, mipaduol sa ganghaan sa nagdilaab nga hudno og mingong Shadrach, Meshach, Abednego, mga alagad sa labing gamhanang Dios, nga rika mo duol ka nako. Kano sa aman siya nakabalo nga gamhanan kayo ang ilang Dios. Sa panahon nga ni stand. Kita natin mga amo na nagtrabaho ta, pero kung mo stand kita sir, magbaon na jud ko sir. Ay na lamang ingnang lahig tinuuhan kay bisan pag magkuha kag Biblia mabasa gyud nako diha sir. Magbaon lang ko. Sa may gusto nimong luto sir, lutuhan ka nako sir. Lutuan ko nimo. Pero ayaw lang ko kapila-pila sa imong kali. Nga lang bitaw. And then later na ma-realize nila, grabe ganun siya, God. Ayaw na lang gina siya. Ayaw na lang. Lainan na lang nato na siya. Una mga testimony gagabi, lainan na lang siya. Amen? Kamu rin ni Antog Pista nga namalit o Crispy King. Hello? Ano man na? Nga naman, nistahan man ka sa unsay gisultis pulong sa Ginoo. Nya unsa pay sunod mga igsoon. So, ang pinakagamhanang tao nakabig pinaagis ilang pagbarog, gipamatudan gyud sila. Di may muyukbo kay ang among gisimba ang tinuod nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen? Ang ilang giyukbuan, ang ilang gisimba ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, dili ang binuhat. Ang mga anghel, binuhat. Ang mga apostoles, binuhat. Tanan binuhat. Ang dili lang binuhat, ang Diyos.
Munang bisan pag isugnod sila sa kalayo, sige lang. Kaya man ang Diyos, kabalo ka, mahal nga ari. Ang gahom sa Diyos, mas gamanan kaysa sa imong kalayo, nga 7 times ang kainiton. Pero kung luwason, mas Ginoo dili, okay ra ang Diyos, gabay among silbahon. Pagkanindutag na tayo, pagtuong ingani, no? Wala po kung unya, paglungag mo unya kadlawon niya, ngayon ninyong kamot. Di ko masunog, in Jesus' name, asogyog ka. Gamitan na yung kaalam mo. Grabe kayo. Nya, ingon ang verse. So, gipaduol sila sa hari. Kaniadto ang hari, galagot kayo nila. But karon gipaduol na. Imagine na rin ng mga taong lagot kini mo, kanibalhin kag tinuuhan kunuhay, tinuuhan, may ilang tawag na. Nya kabalo mo, kung sa ilang una-una, ang ilang tawag nimo, ingnon kanilang solpot. Tinood? Nga masakitan kagayo. Bitanawa ko no, asa may una, ang relihiyon or ang pulong sa Diyos? Ang pulong sa Diyos. Karon, ikaw nga nagkinabuhi sa pulong sa Diyos, gingan lang sulpot. Siya nga wa nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, nag-claim nga siya insakto. Oh, sa adlaw sa paghukom, kinsa man karon ang paduolon sa hari, Meshach, Shadrach, Abednego, Roland, Gerald, dali, duol na ko. Indutag, paduulon na tas hari, no? In heaven. Humanta mo labay sa kalayo, aning kalibutan na, kining kalibutan na mga igsoon, wapatan na adtog impierno, kining mga pagsulay, mga kasakitan, mura pog impierno. Pero labangon na to ni, amen? Verse 27, unya ang mga tinugyanan mga mayor, mga gobernador, o mga magtatambag sa hari, nagtigom og nakita nila nga ang kalayo wala makasunog sa mga lawas ni adtong mga tawhana, wala masunog ang ilang buhok ug ang ilang mga biste ug wala gani sila manimahong aso. Grabe ni protection ni Lord. Amen. Galakaw kas kadalanan hapit ka na disgrasya pero wala ang break ray na nimaho. Ang ligid ray ni badli sa dalan. Pero wa gyud ka na ibtig usa ka bukpilok. Kumpleto ra gyapon imong ngipon bisan kulangan daan. Kaya grabe ang protection ni Lord. Imagine na sila sa kalayo, galakaw-lakaw. Hinduta kayo, no? And I can hear the sound, nga samtang na sila sa kalayo. Dumaan man ako sa apoy, di ako. Yan na sila sa kalayo, galakaw-lakaw, gadayig sa Diyos. Ikaw ako na sa kalayo, sa balatian, sa kawaladon, sa grabing kalisdanan. Pero sa Sunday, dumaan man ako sa gasayaw-sayaw, gasimba sa Ginoo. Muna mo ingon na sila, tanawa, nangaliso na sila. Nga naman, ang normal sa tao nga kung naay siya problema, mag-uol siya kayo. Pero ang Kristohanon, dili naman. Kaya kung naay siya problema, kabalo siyang ang Ginoo, magsulbad niya, ani. Kung problema, Lord, problema, kaya kwaon na Ginoo niya ninimo. Sulpad. Lord, ako asawa, ba't lungon? Kwaon yun mo, sulbat. Lain na po, mga ginampuan, no, eh. So, wala na sunog. Wag yun, igbisag. Yun ang Bible, bisa na lang na ni mahong sunog. Wag yun. O niya, ningon sa verse 28, miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Diyos ni Shadrach, Meshach, o Abednego. Tanawa na? Kaysa sa imong eskwelahan, sa imong trabahoan, kung asa kagibutang, kung mustan gyud kas imong pagkakristohano, naman ko'y makakita nimo og moingon grabe jud ang imong alagaran nga Ginoo. Naman jud maka-appreciate ana. Nga lahi gyud ka kay problema sila ayo ikaw, sige lang ampo na to sa Ginoo. Pasaron gyud nato ni og kutob ra pod sa atong maabot. Di ba? Lahi na ka manulti di kay ikaw pa jud nagproblema kayo lagi sa una ni nato imundang na lang guro na sa una. Hala. Unya niya palain. So, ningon diha. Na, padayonon na to, no? Ningon si Nabucodonosor, dalaygon ang Diyos, ni Shadrach, Meshach, ug Abednego, nga nagpadala, nganhi sa iyang anghel, aron pagluwas sa iyang mga alagad, tungod kay sila, misalig man kaniya. Na, kaya dili ta dapat maghadlok-hadlok, mga igsoon, kabalo ka, pag nag-atubang kag problema pagsulay, unya kulang kas pulong sa Ginoo,
ang tawag nimo hipokrito nga pagka-Christian kay inigabot problema mo talaw man ka, mahadlok man ka, mabalaka man kag-ayo. Pero kung puno kas pulong sa Ginoo, nakoy nakita na ani nga short clip ningon siya. Kung puno kas pulong sa Ginoo, pulong sa Ginoo ang mugula sa imong baba. Amen? Na? Pero kung lahi ang nakapuno nimo, inig mabikil ka, mao punay mo gawas. Marag ka ng baso, puno og tubig, mabikil na, tubig mo gawas. Biklon nas balatian ang problema, tubig ang mo gawas. Kay tubig ang sulod. Sa ato pong kinabuhi. Pag puno tas pulong sa Ginoo, mabikil ganita, praise God, hallelujah, Lord. Tabangi, lagi ko ani. Mahuman na dyan ni Lord. Mahuman ra gyud ni. Mahuman ra gyud ko. Anya, gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot, nga sila mag-alagad og magsimba sa laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Tan-awar ko ni ang hari na mismo iniingon na ani. Siya ang hari may admit na siya nga ang iyahang balaod sayop og ang balaod sa Dios maoy insakto. Verse 29. Busa akong isugo nga bisan unsang katawhan. Sa bisan unsang katawhan. Busa akong gisugo na ang hari na mo'y nanangyaw. Tanawa ra guni naghinapos na ta unya nawala na noon ka. Naghinapos na tas focus nawala na noon ka. Tanawa ra gyud ni ang hari nga mo'y nagsugong ipapatay sila. Mao na karoy nanangyaw. Tibuok kalibutan. Tanawa o sa nitabo, busa akong gisugo bisan unsang katawhan. Nasod og pinulungan nga magsulti bisag unsa batok sa Dios ni Sadrak, Mesak ug Abednego tungod na tagod-taguron og gub-on ang ilang mga balay kay walay laing Dios nga makaluwas sama niining paagiha. Di na nimo pamatud-an pinaagis ka bright nimong makigdebate. Pakita lang ang imong pagkinabuhi nga lahi lagi ka. Baala na lang pareho mo tagduhay buho sa ilong, duhay mata, duhay dulunggan. Puro mo ngipon, okay ran na. Basta kasi imong pagkinabuhi, batasan, desisyon, panguna-una, lahi ka. Imagine na nakabig niya. And in verse 30, unya, giusbawan. Ito na. Kabalo mo, human sa kasakitan, sa persecution, sa pagdaot. Naagyo na dakong promotion. Si Mesak, Sadrak, o Abednego rabanay, giusbawan. Si Joseph, mausab. Si Daniel, mausab. Kini mga tawong ni Agi, grabing kasakit sa Bible, gipahabog og ayon ni Lord ang ilang posisyon. Amen? Mga kamo, ma'am, bisan pa ka ng usahay, yataka na lang ng atong profesyon tungod kay ayan na lang mo. So, dila ipakita ra nila nga. Paubos lang. Tahura ra gapon, ma'am. Kabaw na ka. Sige ra good, ma'am. Bahala jud mag-uol ka na ko, ma'am. Malipay ra gyapon niya ka sa panahon. Sige ra good, ma'am. Ano ka sakit aning amo ang. Yan na bitaw. Kimabot ra gyud ang panahon. Ay nang nag-apple sa bere. No, ayun na lang nag-i-apple si Banje. Ayun na nag-i-apple si Tata. Na? Verse 30. Unya, giusbawan sa hari ang katungdanan ni Sadrak, Mesak, ug Abednego sulod sa lalawigan sa Babylonia. You will never, kuan, kanang si tawag na? Sa pagsugod na. Dili ka mag-expect og habog nga kapaingnan. Nindot nga kapaingnan kung di ka moagi og brokenness. Sa time nga broken ka, ayaw pagsigig yaw-yaw, ayaw pagsigig pang blame og tawo. Ampo sa Ginoo kay palabangon kaniya. Amen. Bisan pag si pastor makabikil nimo, ayaw kay someday malabaw pa kang pastor. Imong kaalam malabaw ni pastor, gamiton ka labaw ni pastor. Kamaayo ana. Kanang nasimong tapat ina kamaayo ana. Nga naman, sa Psalms 119 ingon siya mas nilabaw ang akong kahibalo kaysa sa akong magtutudlo kay pamalandungan ko pag-ayos pulong sa Ginoo. Ang problema kadi man nato pasaron. Mga kita kasakitan sigyaw-yaw ngani ko di ko ngayang ngani ko. Pag naibalatian ngani. Nag-ampo sad ko nga akong ginikanan maanhit to dire kay
Malig-on. Parang malig-on po sa pagtuo. Kaya usahay mga igsuon, na problema atong panglawas, huyang pagyud atong spiritual, mulala ta, mulala. Kay gani ang uban, nakadawat sila kaayuhan, kay ang ilang spiritual, lig-on. Lig-on. Nasabta na to? Amen ba mga igsuon? Now, so napamatud-an nila. And imagine, ang hari na nanangyaw. Oh, gikan karon. Tanan nga mga nasod nga ilalom sa akong pagkontrola. Mga governor, congressman, inyong mga distrito diha, inyong mga provinces, inyong mga municipality, inyong mga kabarangayan, walay usa ninyong magpasipala sa Dios ni Daniel. I mean, sa Dios aning tulo, Meshach, Shadrach, Abednego. Kitang tanan magdayeg og magpasidungog niya. Imagine na. Now, i-relate nato ni daghan man ni sila. Si Nabucodonosor tungod kay ni barog sa pagtuo ang tulo. Nahimo siyang lig-on kaayo nga nakaila sa Dios. Naghatag og decree kasuguan ang tanan magrespeto, magtahod og magsimba sa Dios ni Daniel. Gani naputol na. Ayon na magyukbo aning akong pinamugna ang Ginoo na atong simbahan. Same. Si Apostol Paul. Grabe na nga ayo dito kusulat sa mga pangulong, mga pare o sa mga kanang mga pangulo sa mga Hudyo. Nangayo siya og certification nga paghatag og nangayo siya arrest warrant nga i-issue niya sa tanang mga Kristohanon, and then samtang naglakaw siya dito sa Damascus, gibag-o siya sa Ginoo, na encounter niya ang Dios sa Acts chapter 9 and si Jesus Christ, and then ingon si Jesus, Paul, nganong gilutos man ko nimo? Ingon siya, kinsa man ka? Ingon ang Ginoo ako ni si Jesus. And then nagpadayon si Paul sa dili na manglulutos, wala na ni siya gadalag arrest warrant, ang iya nang gidala ang pulong nga maghatag og kagawasan. Nagwali siya ngadto sa mga gobernador, si Felix, ngadto sa emperador, ngadto sa mga kadaguan, sa nagkalain-laing dapit. That is why ningon siya, ang akong gipaningkamutag guba kani adto maoy akong gipaningkamutan sa pagtukod karon. Ang pagsimba sa tinuod nga Dios gisulayag guba nining mga leader sa Babylonia og sa hari. But sa dihang ni barog ang mga tawo nga mga alagad sa Dios, siya mismo nga hari nga naningkamot sa pagguba sa ilang pagtuo o sa pagsimba sa tinuod nga Dios. Siya na mismo karon ang nagtukod sa iyang gipaningkamotag guba. Siya na'y nanangyaw. And imagine tulo ning ni stand sa libuan ka mga Hudyo nga gipadala sa Babylonia, tulo ning wala miyokbo. Sa ato pa, sa daghan kayong gitawag og iya sa Dios, tulura ang nagpamatuod nga tinuod sila nga iya sa Dios, munang wagyoy hinungdan og walay mahimong kapuslanan nga mapuno ni nga church, mag-awas ta dito sa gawas, pero duhara, tulura, limara ang magpamatuod nga iya sa Dios. Dapat makasabot ag ayo ana. Dapat makasabot ag ayo ana nga ikaw mo prove sa imong kaugalingon nganha sa Dios nga iya ka sa Dios. Dili ang imong sinuotan, dili ang Bible nga gagunit na ka, o dili ang imong attendance sa church, but ang kinabuhi nimong nabag-o, because ang tawo nga dili mabag-o, bisag naa siya simbahan magpuyo, dili siya kasimba sa Dios. Bisan pagtanang kanta imong kantahon, kung di ka magbag-o, di ka kasimba sa Dios. And that is why i-prove ang imong pagkaanak sa Dios kay naay nagtan-aw nimo. And someday, ngano gug kang sige pang-invite na ako dito sa inyong church nga wa gani ka nagbag-o. Mingana sila. Ngano gug kang sige Ginoo nga imong batasan, demonyo, inganaon kanila. Pero sulayig pamatod Ang gisulti dire mo na sa imo, palama ko kalo tana sa sayon. Dali sayon. Dali ba? Amin ang kalo, kay kita ko kalo. Asa man tong di gumo pahulam og hariyos, hadlok og arboro na ko na. Oh, butang sanare. Sige. Og naay dako nga ariyos kanang ariyos. Nga dako. Nana ko ikalo diri sa tubangan. Now, mapadayon sa ta, naron na ariyos unya maabot na lagi pahulam ana. Hindi mo pahulam, bahala mo sa iyong kinabuhi. Sa 1 Timothy chapter 3 verse 12.
2 Timothy, sorry. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Mahuman ako, nahuman natas tulo nato ka katong division, no? Sa atong nabadi mga igsoon. 2 Timothy chapter 3 verse 12. Tanawa diha mga igsoon sa 2 Timothy chapter 3 verse 12. Niyon sa diha. Ari-tari? In fact, naapa ba mo? Uy, mga bata. Ayaw mo diha. Ingon dire. In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Kisa nagsulti ang Bible? Manayaw ka tingalang lutuson ka. Christian, manta ko mga ilabtan, makuha ko ng labot. Sa unang labtanon ko, way mga ilabot. Wala yung mga ilabot, lagi mo kay kauban mo. Naunsa na ka. Nakaroon na nakas Ginoon, ingon ang Bible. Apan, og tungod din si bisan kinsa nga gustong magkinabuhing Dios nun, diha kang Kristo, lutoson, gayod. Unsay last nga word sa Bisaya, lutoson, gayod. Kanang word nga gayod, sure, firm, kaayo na. Muna, lutoson ka, pagmaya. Uy, thank you Lord, gidaot yung kasilingan. Kita mangyad, kaya garbo pa ba? Ulawa kayo, basin pa lang manumbong siya dito. Nya, matuol lang sila. Nya, lain nilang panglantaw na ako. Mao man ta? Dipinsaan na ito, nagkukulingon. Ay, dipinsa diha. Paghilom na. Ampo sa Ginoo. Total, sa umabot nga panahon, mapamatud-an man, nga diha sa imong pagkinaboy iya, jukas Ginoo. Amen? Unya ang kasigig pandaot nimo tan-awa, pakaulawa na sa Dios. Ito sila sig pangdaot nga. Oy, kana sila mga sulpot, ay kana sila tan-awa. Tan-awa karon. Tulo ka CFD dito sa Bohol, nakigubat og ayo sa CFD diri Cebu. Unsay ilang gilalisan? Niingon sila dito si Jesus Christ namatay tawo. Og wala siya namatay sa iyang pagka-Dios. But ang opinion pod sa uban, namatay pod siya sa iyang pagka-Dios. Mamatay din ng Diyos. So, nagka-problema. Sila na igaaway. Musimog panggubuon mo. Mauro mo na. Pakaulawan. Kabantay mo? Kadtong nilawog ni Daniel ngadtos leon, pagka nakuha si Daniel gikas leon, sila may gilawog ngadtos leon. Nga narana. Naunsa day ka? Wala may tabo. So, ingon siya, lutuson gyud ta. Kanang nasimong tapad na pangandam. Di mo kaandam og lutuson ka mo nang kinsa nagsulti, kinsa ingon na. Di ka andam butang-butangan ka, kinsa ginam karbayad ginin ako 50 mil danyos pinobrera. Kinsa ngana man ta. Kadi man ta andam. So dili nato kapamatud-an, munay Christian, mangihaw man lagi. Ipapreso man lagi tang idaot ta. Munay Christian nga joke ra ganito nga ako kainga naman na sila. Basta seryoso na mo yun mag-joke raman to oy. Nya mulod din mo dito sa imong atubangan nya nas kapitan. Di muluoy na pula sa ilo ako. Ay nako. So ikaw prepared na lang dan. So adto ta sa unsa to? Katong tulo, tong division sa tulo unsa ganito? Persecution og sa pagbarog nimo ilabang to. Andam ka kung lutuson na ka o niya labanga sa barog sa imong pagtuo. Then ikaduha, unsa ganitong ikaduha? Isalang ka sa trials, sige lang dawata. Kay siguro na nga dunay kadaugan, di anay arios ni abot. Unya na. Thrilling pa kayo ni. Mahuman na bitaw ko sa tong discussion. Unya, ang ikatulo mga igsoon, resulta sa imong pagbarog. Na kadaugan. Mubungag yun ang imong pagbarog mga igsoon. Pero kung di ka mo barog, kay di ka prepared, mauna. Buhatan kag dautan, mabuhat po kag dautan. Ay musulti ni mong dautan, musulti po kag dautan. Kaya di man ka prepared. Pero kung andam, nakakalingkod ka, nakigsulti, Ginoo nag-ampo, Lord. Nag-abot, ingani nga mga sitwasyon. Liguna, guniti, akong kasing-kasing, Ginoo. Ya Lord, nag-abot, aning sitwasyon na, magsimba, kaya po ko nimo magdayeg. Amen? Kaya nga naman, bisag unsa kataas ang ilinyo, mula niya, raw niya na. Bisag grabe kataas ang kasakitan, kawala doon balatian. Muulan o magbaha raw niya, nagkadaugan, panalangin. Wa ko na himong prosperity preacher dere ha.
kasakit o kadaugan, kalipay o kawaladon noon sa paday. Magsimba tas Ginoo. Magpadayon ta diha sa Ginoo. Lutuson gayon. Og ang katapusan mga igsuon naa sa 1 Peter chapter 1 verse 6 to 1 Peter chapter 1 verse 6 to 7. 1 Peter chapter 1 verses 6 to 7. So, sama kang dinye, kami Sidrak o Abednego may agig kalayo, no? Tanawa na yun sa iyang gisulti rin ni Peter. Tanawa na yun sa si Peter. He said, in fact, in this you greatly rejoice, though now, for a little while, you may have had to suffer grief in all kinds of trials. Ingon siya nga, kinahanglan ka mo maglipay, bisan tuod karon ug maagi mo og hamubong mga kasakitan sa kinabuhi, pagsulay sa kinabuhi. Why? Ingon siya, next verse, this have come so that your faith, may tabo ni, aron nga ang imong pagtuo of greater worth than gold which perishes even though refined by fire. Ningon siya may tabo kini. Kay ang imong pagtuo mas bililon pa kaysa sa bulawan. Iagi man sa kalayo, sulayon. And may be proof arong ma-prove. Tinuod bago ning humble be? Sumbagon sa gilid ni balos na katulo. Tinuod bagyo ni nga humble, butang-butangan, yabo po ni mo tanan niyang baho. Tinuod bagyo ni nga Christian, testingan ka. Munang iniganhin nato diri magsimba ta di ka malipayon. Why? Failure ta. Sige ta kapakyas. Testingan na, humana ni nga wali, testingan na puta, napakyas na puta. Imbis mo aning magsadya ta, maglipay ta, magdayeg, magsimbas Ginoo, nag-anhi ka nga nagsimba nga gahinulsol ang kasing-kasing gahila kay salaan. Di pa kayo na mulukso sa kalipay. Nakalabang sa pagsulay, lukso sa kalipay man ha. Nakasala dito niya ni Ari dire. Mulukso sa kalipay. Diha sa noo. Nasunugan. Kadili man nato ilabang. So, glory and honor when Jesus Christ is revealed. Makadawat siya. Ano ni? Maybe prove genuine and may result in praise. Pasidunggan ka. Glory. Wala. Dawat na itong kay mayan. And honor when Jesus Christ is revealed. Klaruhon ako sa Bisaya, mga igsuon total, magtapos naman tanong. Ningon ang verse 7. Ang tuyo ni ini mao nga pagsulay kung tinuod ba gayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. See? Fit kaayo no sa kinabuhi ni Meshach, Sidrak o Abednego. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa sa bulawan, sulayan usab. Kanang nasi mong tapad na mamauli na tahapit. Ingna, mamauli na tahapit. Nyaningon diha, tungod ni ini, madawat ninyo ang pagdayeg. Bitaw, tinuod bitaw na, kanang laing taong pasidungog nimo dili ikaw. Ano man yun? Praise God, yung kayo ni si Jane. Kaysa una, karon buta na jud siya. Yung sa una kay ambot lang. Murag una siya gulay directions kinabuhi. Karon kay grabe. Allah, silak ng ayo. Praise God, juga ni si Gerald. Kaysa una. Pero karon, kina. Kina bitaw? Praise God, juga kayo ni si Justin. Kaysa una. Nga na bitaw? Hulata ang tao, may maanha, dili kay ikaw rin mo ingog, praise God kayo, kaysa una, kuan guko. Kabalo ko sa una, kuan ko, sa una. Dili ang ubang tao. Kadawat siya pagdayeg. Nya, kabalo baka lami, biya po nang ipanugilon ka. Amen? Na mga time kami, mga preacher, inig manglakaw me, nami mahinumduman nga mga sakop diha nga pwede namong gamitong example. Di po may manultig mga ngalan pod og mga na kabalo mo na ako'y kuan dito nga na, di ba? Nindot kayo na ipanugilon. Kaysa ipanugilon kabalo mo, kaya si kuan.
grabe na kayo na. Mga tao gaampo, mamatay na na. Munay, kurat. So, ipanugilon ka. O niya, unsa pa'y lain diha? Na? So, himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag na si Kristo. So, maangkon gyud nimo. Ang imong pagpamatuod nga ikaw tinuod nga Kristohanon. Kanang naang makita nimo ang result ni ana. Ako ning nakita. We may think nga maguna-una ta nga ako ligo naman jud ko, ako Kristiyan naman jud ko. Pero kining tulo nga atong gihisgutan sa division nga ato karong katong persecution, katong trials o katong result. Sulayi og susi, sulayi tanaw imong kaugalingon. Sa nang labay bang mga adlaw ni pasaba ka sa una? Hagbong. Ikadua, hagbong samot. Ikatulo, samot. And that is why igo na lang tang mangandoy maluwas unta si kuan sa pagkaluwas nga ikaw di ay wa pa pud na luwas. Muuban unta siya nako nga moalagad sa Ginoo nya ikaw di ay sige rag anhig church pero dili pa day alagad sa Ginoo. Ulaw kayo na siya. Unaha jud imong kaugalingon mga igsoon. Amen. Now sa katapusan gusto mo nako nga paibawon nga ug unsay atong itudlo iwali mga igsoon dili na siya ikadaot nato. Munang ayaw kag kaguol. So dire magtudlo ta ang atong pagsimba ingon ani, ang atong paagis tong pagpakilakaw sa Ginoo ingon ani. Mao naman na. So padayon na ta diha. Kay moabot ang panahon nga ato ning sugdan og luag. Na okay na ni, ma-okay na sa tanan, pati inyong pastor, magwali na ng inyong pastor nga naay tuhog sa dalunggan. Kano ni, mubo ra kayo ni siya, pag, sakita O, nga na. O, di na siya masuot kay, dugay na kayo to. Unya, inyong pastor, magwali, nga na. Magkananay yung pastor. Sulay ako na. Unya, gisi-gisi dire, may dagkong kadina, nagbitay ani. Dagko kayong kadina nga na ani. Sulay ako na. Nasabtan ba nato ni mga igsoon? Hindi lang gid masulod ba? Makitaan man gud ni siya kay naay suga. Ako dyan siyang paningkamutang masod araw makaibalo jud kag ngano jud di ay nganong naingon anak na siya. Di na gid siya masod, napilot na siguro ni. Imagine ko no to. Munang bisan man lang mga igsoon kay naingon man pamatud-an nato atong pagkakristohanon. Tanawa ni. Undang natag-blame kung imo nang buhaton na diha sa imong aparador. Kay once maabot nag social media sigurado na. Sa Cebu karon, nisikat kaayo ni na church. Ilahan ni Pastor Luther. Nga naman, siya, diha sa ilang church, o ang iyang mga, uban na yung church member, nanayaw sila o kanang sayawunon sa TikTok. See? Sulay, karon, unsa ni tabo? Giba sila mo gigamit sa mga tigpangguba sa mga debatidor. Gipost ang ilang video o nya gigamag komentaryo. Na wala man po ni sila isang tate, wala man ni sila pagtahod sa church. Mo nang ilang ihimong diskuan ang church, tanawa. And that is why pag si pastor maingon, wala ko nag-ingon pa naghimo mo mga ingon ane, nakasala na magmaimpirno mo, wala ko naghukom ninyo ingon ana. But ang atua makpamatud-an nato ang atong pagkatinawag. Yes, pastor, dili nimo ma-judge ang tao, pinaagi siyang pagsayaw-sayaw, pinaagi siyang suot. Dili lagi ma-judge, pero sigurado kang walay napandol nimo. Muna nga, ako nag-ampo radyo ko sa Ginoo mga igsuon. Nga, naatay kagawasan nga naangkon diha sa Ginoo. Niingon ang
Biblia ayaw gamita ang imong kagawasan nga maoy kapandulan sa uban. Munang giingnan ka nako nga ayaw. Ayaw. Pero kay kagawasan man na nimo, you can do it. Do it inyo diya sa CR, buhatan na diya sa kwarto. Bisag buhaton nimo dito sa pantawan, wa kayo makakita. Sa social media, kita man kayo. Tanawa gibas og taman. Unya kay siyara ang nagimo tanang Christian, so-called Christian nga mga tigom. Giingnan dito, mga wala man na sila batasan, mga wala man na sila sangtite, mga di man na sila, wala na sila ana, mga sulpot man na sila, munang wala na sila tinuod nga pagkabalaan sa sulod sa ilang panagtigom. Mao nang okay na sila magsayaw-saya, magdisco sulod sa church. Di ba gingon ana? Kakita mo? Kakita mo nag-viral man nagtaman karon? Nya bisag unsaon nimo panalipod, bisag i-delete pa to nimo, na-share. Muna ningon ko ayaw lang ni ibutang sa social media, ayaw lang ni i-post, ayaw lang ni i-maide. Nagtahod kas Ginoo, ka nagtahod sa leader, nagtahod kas Ginoo, ka nagtahod sa ginikanan. It's for our own good na. Protection na nato tanan. Nya dautan na agad si pastor. So hopefully nasabtan nato na tanan mga igsuon. Nasabtan nato na tanan na ako sad naning kamot sad ko nga kanang atang magsimba ta nga ningon diha nga dunay pabor sa tawo na po'y pabor sa Dios. Sugot day ka nga lipay nimo ang Dios nya naguol ang tawo. Imposible po na. Or nalipay ang tawo pero ang Dios naguol. So mo siya lisod. Hopefully karon mas masabtan na ninyo gayo. Grabe naman eh. Nikatap naman ni ayo, giawayan na og ayo unya. Gidelete na niya pero kay na-share naman, gigaman na pog mga laing content, komentaryo, kasagarang naghimo mga CFD. So perting subua kaayo. Apil ta. Yang kabalo mo unsa? Gi-apil pagyod ang mga karatularon sa simbahan. Pangpicturan ang kanang for example diha na One Way Disciple Church, picturan na nila niya i-post sa Facebook. Ayaw na mogduol ani kay kauban ra ni sila aring di adring ga ing ana. See? Hopefully makasabot ra gyud pud ta mga igsoon. Makasabot ra kita. Inyo ra bitan nang hunahuna nga isog si pastor, di ba? Diri sa sulod mura si pastor magwali pero sa gawas papa, mama, bata, di ba migo man ta? Kay sa gawas di man kay pastor ko nimo migo man kanako. Amen? Gerald, ni ko wali ko Gerald, hilzat kanunay pero sa gawas migo, di ba? Migo di ay. Ingana bitaw ang dapat masabtan ra gyud pud nato mga igsoon. So kanang usas ana sa pagpakita, again, wala ta nag-judge because na ay mga different culture. In fact, mix na ta karon sa culture. Ningon ko ni Divine, asa Divine? Divine. Ato ora. Na? Ingon ko, pag niya mo sa tubangan, pag dress in town mo, mag-lead mo. Nyato ni Age, Korean man. Ano bitong dagko kayang karsunes, o niya sapatos nga pinaputi. Again, wala tayo problema, ana. Kabantay mo sa magsugod ng mga pagdayeg mga igsoon. Wala nato giapil sa live, kay naay mapandol. Manong ilan na lang di ay kabubuton nila na lang di gusto atong agdon pastor dili gani pero mahimong babag nga mo undang na sila paminaw kay ila ding church ingane. Sanin ko day magsuot ka. Paghimo puta mo yung lyrics ay. No? No kabalo po mo sa inyong lyrics. Lima na katuig ibalik-balik ang kanta mo ra gyapon sige kasayop ng lyrics. No? May kanta nga, salamat Ginoo, kay gipasaylo mo na ako. Salamat Lord, nga gipasaylo na tikaw. Kay maghimo ka itong lyrics. Palihog kong hatag ani ni Zion. Dili na kuan nya day, asa to day? Mahal ra ba kaayo ni? Makabayad magkataron ani? Dili na imo, katong bata. Ingana bitaw mga igsoon, so nagaampo lang gyud ko sa Ginoo nga masabtan. Anyway, paminaw mo. Ang church nato mag-grow every Sunday na ay makita nimong bag-o bisan pagtagalagyo. Plus ang atong church mo anak pag yun ni naghangyo lang gyud ko ninyo. Tarunga ang inyuhang relasyon sa Ginoo. Ayaw pamatud sa ubang tao, pamatud gyud nga ikaw diha sa Ginoo iya kang anak.
makita ra ka sa ubang tawo. Sama kang Sadrak, Mesak ug Abednego nakit-an nga naa sila'y kauban. Si Jesus Christ, ang pulong ay ang gibasa, wala nabasa sa mga tawo, wala nakita sa mga tawo, pero makit-an nila sa diyang imo ning ikinabuhi. Nasabta na to. Amen? Veronica? Lami ang musayaw si Veronica. Siya pa ng mga anak-anak mga sayaw. Nindot na siya. Pero mas nindot gud mga igsoon og imong ipakita na pakita jud nato diha sa Ginoo nga yan ata sa Ginoo. Amen. Okay lang magra wa bitas pastor. Okay ra. Lami man. Lami man parang lami gyud. Mangayo pa gani. Mangayo pa. Padal imi ba? Kay mo na pa tong daghan pa tong litson oh. Padal imi. Unya mayon na sila, ha? Muna yung mga Christian. Kakusog rin taon niyo mga Diyos. Pero magpista na may kamo mga Christian, kusog kayo mong muhabhab. Wa na po nato nakapamatod-an ang atong magtotoo. Nasabta na to mga igsoon. Nahigmata na ta? Pastor, sige lagi ko kaigo, pero unya ko magbago, pastor. Please lang yun. Pwede nga na mga igsoon. Yung kabalo ka, bisag pug ikaw magwali, maigo ko, lipay kay ko anak. Why? Ang pulong sa Ginoo para gid po na nato. Nakuha nato mga igsoon. Nasabta nato. No? Pastor, ganahan pa kay kung muinom. Di bagyo ko katago ani nga akong inom, pastor. Lakaw sa langob. Ato kas langob. Hila ka dito, mahubog na ka. Ini gawas ni mo anghel na ka. Ano bago? Ngana lang. Kay once nga ang sala himuon sa closet, hukman na ni Lord dito sa kabinet. Pero kung himuon na gani na sa public, abot ang sala, gibuhat sa usa ka tawo sa tago, gibuhat na niya sa public, gisundog na sa public, hukman na ang public. Timan ini, usara nato'y magbuhat, tanan, mahukman. Nasabta na to mga igsoon, pamatud-an na to ang atong pagkatinawag. Let's pray. Amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat Ginoo sa mga pulong nga among nadawat karon. Salamat sa imong presensya. Lord, tabangi kami pinaagi sa imong gahom sa pulong nimo. Sa imong balang espiritu nga malig-on ning among pagtuo ug pagsalig diha kanimo. Aron sama kang Mesak, Sadrak ug Abednego, makapamatuod kami, makabarog kami sa among pagsalig ug pagtuo diha kanimo. Lord, malipay kami nga imong linuwas pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Na makit-an minimong magkinabuhi. Dili sa unsay balaod sa hari sa Babylonia nga mao ang naghari karon mao ang sala Ginoo ug naghatag balaod nga gustong mo pasunod sa amoa. Salamat Lord nga ang balaod sa King of Kings ang sugo nimo o Ginoong Hesus. Mao'y among ikalipay nga among maikinabuhi. And salamat Lord nga nasabtan namo karon ang tanan. Salamat o Dios nga ang mga pulong nga among nadawat, maghatag tog tinuod nga kabag-uhan aron dili makawang ang among pagsimba diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong presensya. Salamat nga makabarog gayud kami. This is our prayer and thanksgiving in Jesus' name. Amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Awito nato ang awit atong sugilan si Lord nga Lord walay makatandi Ginoo. Sa imong gugma, sa imong pagkamaayo. At awito nato ni. Hallelujah. Ato'y patas ang ato mga kamot. Atong daigo ng buhing Diyos. Hallelujah.